Asa rin mo paingon? Ano tage? Maka-experience nga rin. Yes. Hindi rin ako mas light si Adam. Sila ya. Ano nagaw na si Samuel? First time sa makabado Samuel. Dangog rin bato ha. Bantay. Matagak yung snack. Halahadlo ka. No, kung mag-una si Samuel kay mga hagbong. May problema ni siya kay tagat eh. Ligid-ligid. Okay, matagak si Samuel sa kay snack day. Basta kayang snacks di matagak oh. Stars din ako. Uy! Lado ko balo ko. Hi guys. Sawa. Big high eh. Gusto ka ning basta kay. Ikaw muna. Quarantine adventure. Mo pay pagkagawas aning mga bayhana ni. Gikan gipreso sa buoy. Exit na ako te. Kailangan ko. Makita. Di ka ni tubig ganit eh. Awan ba gabi. Okay na Adam. Ate Wen, yes! Ano ba, padili tayo na? Ano? Okay, nakasampong na si Samuel. View ha, uy. Uy, di ko kasaka. Sige, saan mo magzakat eh? Pizza! Kubutan ako sa nila. Mas man! Kagbangon ka! Ayaw ba te? Pasachi. Wow! Yan, nagpag. Oh. Wow. Wow. Di ba gaw sabot man tatay nga mag-camping ane nawa ay sabot. Okay. Labong kay natay tent. Bitaw. At kung saan ka green at to? Island. Fish pond. Fish Sa alturas mo. Nagpag. Oh. Napa di gapoy yan natin ah? Oh, na yung mga bay. Amo ko yung mura Sorry ko! Solid de. Makawag stress. Oy Sam. Ano Sam? Si Sam. Ta. Kita lulutan. Ano na ate kalamig? Kuha ng iPhone. Dili ato di picture ko. Dagan ka na. Panay ka na to. Panay ka sa. Dugo ko na mga. If na kay problema din nila, mudong musaka ko ano. We. Na kay problema eh singgit ra kuno. Sante. Sante. Singgit. Kiko ya. Ouch. Part mo na. Yo, no. Lay uban na. Sige naton layo. Mura na pa. Okay, great. Tignan. Kailan ulit ito?
Nilugit na nadaan. Sino nilugit? Business yun. Ano ka tuwan? Ay. Mula tayo, hatid na. Sa apon ba? Master for mod. It feelings good, okay?